usa ka babaeng mananapaw. Si Maria, kung imong tanaw niyang background, nagbaligya siyang dungog. Pero sa diha nga naluwas siya, giluwas siya ni Kristo, giingnan siya ni Kristo sa verse 12, lakaw na og ayaw na pagpakasala. Ang buti pasabot, mga higala, ang tinuod nga naluwas, maglikay sa pagpakasala. Dili kay magpractice kanunay sa pagpakasala. Munang usahay, mga higala, maunay kalainan ako tali sa mga baptist nga inyong nadunggan nga nahimong bayas sa kaluwasan nga ilang giyaw-yaw. Ilang maning gamiton gihapon. Mangugat maganing uban nila nga dili gyud sa buhat. Bitaw pero nahimong one-sided mo eh. Ako di ko one-sided. Ang tinuod nga naluwas, maoy number 1 nga magdumot ug makig-away sa sala, dili makighigala sa sala, mga higala. That is the real, that is the, what we call, that is the right understanding about soteriology or salvation. Maunay tinuod nga pagkasabot nato sa kaluwasan. Kung tinuod ka nga nakadawat sa grasya, gasa, dili nimo pasipadan o kulatahon ang naghatag nimo. Verse number 9. Ingon siya, busa walay makapasigarbo nini sanglit, dili man kinibunga sa inyong paningkamot. Buti pa sabot, mga higala nga, ang kaluwasan, dili ni ma-earn na to through religion, through baptism, through endurance. Kini, ma-earn ta ni through accepting the Lord Jesus Christ, our personal Savior. His sacrifice on the cross of Calvary, that is sufficient for our sins, my friend. Ang iyahang mga sakripisyo sa krus Kalbaryo, supisyente kayo sa ato ang mga sala. Una, kung nakadawat ka sa kaluwasan, dili ka may mong abusado, kay wa po'y nakadawat sa kaluwasan nga nagpasipala sa naghatag, mga higala. So muna ang ato ang sakto nga pagsabot, mga higala, sa kaluwasan. Verse number 10. Matod pa, mga higala, mga binuhat kita sa Diyos, o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus. Unsay purpose? Unsay hinungdan nga nung gitagaan ka sa salvation? Aron magabuhat kita sa maayo, nga maoy iyang tuyo alang ka na to. Sus kanindot taday, no mo gitagaan kang kaluwasan para magbinutan. Doon ay mga tao, mga higala, nga sipyat ng ilang panabot. Muangkon nga sila luwas, pero ang ilang kaluwasan gigamit nila sa binuang og tinonto nga mga binuhatan. O kini ba tinuod mga kaluwasan? Dili. Kay ang tinuod nga kaluwasan muhatag man sa katao sa pagkabuutan. Di na ka maniswingling, di na ka manistorsion, dili ka extortioner, dili ka gambling, dili ka sugarol. Mao na ang nature sa tinuod nga luwas. Di ka palahubog. Kung tinuod ka nga naluwas, nakabaton sa kaluwasan, dili ka immorality, dili ka immoral. Kontento na ka sa imong asawa, di na ka mangita pa diha. Kung tinuod kang followers ni Kristo, kung tinuod kang nagtuo ni Kristo, kung tinuod nga si Kristo, naa sa imong kasing-kasing, kining mga butanga, imuning isalikway, mga higala. Og dunay bag-ong kinabuhi nga itisok sa balaan nga Espiritu Santo sa kinabuhi nimo para nga ikaw mahimong buotan og mahimong abider ka sa Word of God. Ingon siya. Ingon pa, mga higala, mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita diha kang Kristo Jesus, unsay purpose? Aron